Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 9 City. O magapunta karon sa part 9 sa Muñeca mga ka-listeners no. Nya labong pa maglangas ang cellphone, magbasa kog dali-dali sa inyong mga comment no. Ang una si Rian Luwagi. Nahurot naman ako imong mga drama boss diyan, wala na ilain. Nanagito na upload mga bagong drama dito sa Jankin Anota no. Rian Luwagi. Mga drama to sa mga nangagi pang mga tuig no. Ngita po taglain po nga dugang pa no nya kuy ang cellphone kagua gid ang cellphone na gid sige na pug langas mga ka-listeners si young lady. Naranasan nyo din po ba yung kapag nagsasalita po kayo parang nagsisikan emotion sa tenga po, parang ringing at ramdam nyo po sa tenga things po sa sasagot. Tanaw siya sa akong vlog sa ugong sa tenga no. So yan na ginang ugong sa tenga no, ipa-check up na no young lady para ma-sure. Og si Ariel Luwagi gyapon hurot na jud na akong paminaw boss diyan. Natay bag-oron nga i-upload no sa Janken Anota Ariel Luwagi no. Si Jerome Canha. Wow, nice drama, real kakaiba. Things na enjoy ko. Minaw siya sa Maribel sa kagabi. Si El Mutarok. Part 16 boss dyan. Part 16 boss, wala na. Na, naana sa playlist no? Ang Maribel. Ang mapaminaw ni mo na sa playlist, masubay na mo na, no? El Mutarok, no? Si Midnight monetize ba channel mo, Lord? Sayang naman effort kung hindi ka nakapag-earn. Nakaluwi sa Ginoo yun na monetize yun, no? Midnight. Si Aisa ako sa halo admin dyan. Salamat sa sumpay. Nindot diha kay presko ang hangin. Paula sa stress pag murag na ay kalamunggay lami. Nagtinulang isdang presko. Among yun Aisa ka sa Ang ginay favorito, no? Parang na ay tinulang abot ang kamunggay, no? Lami kayo. Mao puto yung mong isudan dito deh. Kay galuto akong iya, no? Tinulang isda nga kamunggaya, no? Diya. Pagkaod to ato. Paan, tinulag ya po, no? Nga na ay mga gagmay ng alimango, gisubak. Lami kayo, no? Yes, mga probinsya, balami kayo. Nagdagang kayong utanon ba? Unya, Lingil Habman, hello, Sir Idol. Thank you kayo, sir. Wasa pa yan, no? Hindi na lang nakapilo ni yung emoji, no? Mga super sticker kay Malangan Tagsamot, no? Annalyn Samson, good morning, Idol. Salamat kayo sa pag-upload. Always nimo. God bless you. Always nimo, Idol. Salamat po, Annalyn Samson, no? Annalyn Buati, salamat sa upload, Lods. Mag-silent listener sa Lods kay busy pa. Basta minaw ko dito ko sa imo mga upload. Dili lang ko makakomment. Basta kanunay lang i-shout out kay kanunay naman ko minaw. Makadungog dito ko sa imo mga shout out. O shout out, Annalyn Buatis, no? Salamat sa imong kanunay pagpaminaw, no? Si Gisa Di Jose. Yun din sa akin po. Mo ba? So, pa-check up na, no? Kung nakaugong imong tenga, no? Mas mabuti pa-check up. Gisa Di Jose, no? Si Lining Omega, daghang saging green surroundings, blue ternate na nga plant, tambal siya. Mao ba? Tambal lagi, no? Katong na kung kita sa akong vlog, no? Nga mga blue nga flower, no? Sa bukid. Salamat, Lini Omega, no? Si Edwin Pancho, boss dyan, thank you sa upload. Isa pa yan, Edwin Pancho. Asa man na, boss dyan, inyo hato. Diha, puta diha, nataw. Asa man diha nataw, boss dyan, o dito ko nataw sa Nabanga, Bohol, no? Layo sa inyo ha, balay, boss dyan, layo gid. Ilang oras siguro ito mong biyahe ba? Rachel Young, thanks sir sa pag-upload. Isa pa yan, no, Rachel Young. Rian Luwagi, to be honest, bitaw boss po boss dyan, makasuya jud bitaw ning kalampusan sa uban samtang ikaw grabe na imong
grabe na nimong hagua sa pagpanarbaho pero murag iglas kayo ang kapalarang nindot pero karon boss Jan na nakoy amiga nga tinuod kayo ko niya sa dihang ni asenso siya grabe man sad na kong lipaya para sa iya. Saksi man gud ko sa iyang kalisod sad mo gid. Ning kamot lang gyud no, riyen luwagi no. Ilang ta magbaton og kasuya o kasina sa uban kay maningkamot lang gyud. Panalangina na ta sa Ginoo kung magpugi lang gyud no. Uban sa pag-ampo no, paningkamot ampo o paningkamot gyud. Salamat riyen luwagi. Unya ang cellphone galangnas na pud no. So di na ta maglangaw niya tiwason ra ni sa human sa drama no. Paminawan niya ang part 9 sa Muñeca. A dream is a wish your heart may. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugidlanon. Faith in your dream. Muñeca. Someday, the dream that you wish will come true. Sige. Singgit na din kay wilay makadungog mo. Gawas na ako o kining dakong wanang sa kamaisan. Sige na. Huwag ka lang makasabot. Unsay wala ko masabdi ha, Amy? Unsay wala ko masabdi? Abi na kong dili na mo pitik ang akong kasing-kasing. Nagselos ko. Unsa? I love you. Oh, Amy. Naibaw ko. Makugang kagyod. Nakugang manggani ko nga ako pa misulti nimo nga way commitments ang atong relasyon. Pero taura ko, Anton, nga may mong mausab ang ako pagbati. Anton, hoping we will have the same feeling. Nakalitan ko, Amy. Ang tod ko nakalitan sad. Tungod kay wa ko pasudla. Anton, perting sakita sa akong dugan. Mauto nga misinggit na lang ko. Enough na, okay? Enough na. Sorry. Sorry gid kaayo, Anton, ha? Sorry gid kaayo nga ako tong nabuhat. Wala ko makapugong sa akong kayo, boss. Amy, nahimo magumpalisi sa amo. Nga basta di kaila, di gyud na mo pasudlon, labi na mama. Naglikay sa mga intruders. Dili man gud ko daw tang tao. Imo man gud kong girlfriend. Enough na, okay? Napagilak. Ikaw di ayang tod makaron. No commitment pagyapon ang imo pag-isip sa atong relasyon, ha, Anton? Lahi ang lalaki kaysa babae. Kuan, kining... Karon pagyud ko mubatik ingon ni ini. Promise. Nakalitan gyud ko. Siguro na imo pagbati, Ims. Tingalig nakalitan lang gyapon ka. Naguna-una na gani ko sa pagkaton. Unsaon paglutog kanon sa rice cooker. Kuan, mayo noon. Unsa man, okay na ka, ha? Pwede na tang mamauli. Dili lang na to i-celebrate ang new feelings na ako para nimo, Anton. Kuan, okay. Mga una tas gawas. Mag-celebrate. God. Unsa man eh. Askang, hindi raliging dong Anton, ma'am, sa iyang new girlfriend. Hilom diya, oy. Ay, New girlfriend. ma'am. Masaya na, ma'am. New wife ni dong Anton? Hilom, oy. Samutan ni noon ni mo. Taray. Ingon di ato kabastos ang pangasawa ni Anton. Mm. Ha? Dili ko siya dawaton din sa akong panimay. Unya, ma'am. Kung mayo kitong mutsukulala papap ni dong Anton. Di ka kapugong, ay! Hilom diya, bugay! Ay, sorry, ma'am. Sorry. Di ka pugong. Dahil di ko kapugong, papahwaon ti ka din eh. Tingali anak ko niya itaop ning akong kukus imututunlan, patay kag yung buanga ka. Wala na suko, ma'am. Wala na suko. Oh, tungod kay wag yung ko makauyon atong babayhan na. Taray, ma'am. Sa iya lang bayhon. Bitaw. Sus, ambot. Ambot lang unsa ikasulti ko ni atong babayhan na. Ngilad. Hoy, Ah. kung sumay-sumaya ha, hanggaw kag dako.
Tinsik lang ni ay kitang lingag-ngag. Tadyakan ko yung ngala-ngala mo. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Oh. Saman. Kay babi ka stay sa imong anak, ma'am. Gusto niya ka ng paak na yun. Ya katong bihan na, kay pumaak sa dayon. Hayang po dahi sung Anton. Hilom ha. Sorry, ma'am. Hilom ha. Sorry, ma'am. Takuman ang imong baba. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Putawi ko kape. Sorry, ma'am. Putawi ko kape. Lagi. Hindi ka sagad. Sama ni ma'am. Uy, masok po yun eh. Hindi ka sama, ha? Kuha siya tikag. Konsumisyon ko ni mo bagat. Tasya. Tasya. Ay. Ya, mag-steering sa kong kape, ma'am. Yan na, ma'am. Ara. Okay. Amda. Suko kang gipakutaw na kong kape bugat. Naiguro bang kang milingo-lingo? Hoy, suko ka ba nga akong gipakutaw bugat? Tubag ako, nasuko ka ba? Kuha, mamay. Kaya ganong igo ka ramang milingo-lingo diya? Imo magay mo kong pahilomon. Nilom ko. Imo pag yung gipagutaw kape. Nga mo tong, mikiutaw ko kape, huwag ko tingog. Masuko mo noon ka. Ay, so! Hey! Karaan! Karaan na nabugat! Pangitag bago! Madami. Sa man kung kanus ako nagunahuna sa pagpakibuwag ni Imi, nausap man sa bang iyang pagtuo sa among relasyon. Wa ko nung may commitment sa usag-usap, pero naghilak man siyang may kumpisal na in love na siya nako. Nagsilo siya nako. Hey! Anton! Nganong timi-timi man ka? Wa ka ganahi makiksaw na ako. Ano sa itong gisulti ni mo? Wa ka gigana ng kiksaw na ako. Wa gani ka makadungog sa akong gipangutanan nimo. Sorry nagunahuna man ko kong mama. Nga naman? Iyan ako gipugos aron palargahon sa Cagayan. Dili ko mosugot. Mihangyo si Mama Amy. Nga bisag pila lang kahigayon. Gusto gid niya nga dunay mi branch dito sa Cagayan kay taga Cagayan man gud ang akong kagikan. Ang kagikan ni Papa. Kung dili ko mosugot, Anton. Unsa may mo buhaton? Anton, na in love na ba ako nimo, ha? Unsa may mo buhaton? Amy, nakalitan lang gid ko sa imong gitugan ako. Ay noon, wa pa man ko'y gisaan ni Mama. Pero, nakasabot ko si Anto mo. Anton, niyaman ko dinhi ang akong racket. Pero, dili na ko makatugot nga magkalagyo pag kita. Amy. Gusto kong malipay kay nakatagpo si Anton o ang babae nga anderon siya. Pero, ganon dili man ako mahimo. Amahan sa akong anak, singkit-singkitan lang. Nga bang may bahag man ang ikog ni Anton sa dihang gisingkitan siya? Nahadlok si Anton? Pero di rin ako. Sa'yo na kay kong gipasa siyang manghod. Aw. Wa man hinaon kong magmahay ni Mateo kay iyamang kong pinangga. Ingon man ang akong anak. Bisan tuod og kuwang gid ang iyang panapot pero mas gihatagan niyag bili ang among kalipay ni Barbie.
Dili ko angay maluin ni Anton. Angay pa na ko siyang katawan. Og yaga-yagaan. Kaya nakakaplag siyang babae nga muguba siyang pagkatao. Sarah, oh. Kwarta man lagi ni. Atog mama, akong allowance. Mateo. Palit imos nina para suloob bunyag munyika. Unsa? Palit pod munyika bagong niyang nina. Gisugo ka ba ni mama aron ihatag ning kwarta og ipamalit nako? Waoy. Imo ning pagbuot? Ako, di ba papa mangkumunika? Kuan. Oh, papa ka ni Barbie. Unya, mama pud ka munika. Mateo. Ang papa o mama munika do na jud bag-o suloob bunyag. Unsa? Unya. Doon na day kay bagong isulob sa bunyag sa atong anak. Do na, oy. Wala gi ko kakita. Upa man abot. Hain man di ay. Order man Mateo. Gwapo jud ko. Ana sir, ano? Mao ba? Pakita dayon ko ha. Kitoon jud. Sige na. Lakaw na. Palit na. Imo sulob bunyag munyika. Kinsa may mo bantay ni Barbie? Ako di ay. Ang mukutaw gata sa baby? Maumang kugod. Ako nalagi timan munyika. Maluoy man kumubiya sa bata, uy. Niyan na lang. Abot mama. Sakay iyang auto. Di ko eh. Maiko kasi mong mama. Imo man sab siya mama ba? Ako lang ang iyo mama. Ako nalalakaw. Magdali lang ko. Pero maligo na ko. Sige, Sarah. Basta ako lang bantay munyika. Ngarog ni aman ka sa akong opisina. Ma, Musumbong ka sa kabastos sa imong ka-live-in. ako may mga igsorry ninyo sa gibuhat ni Amy, ma. Di ba giingnan tamang ka? Na di ko gustong musud siya sa atong bahay. Ano biadto man siya? Mo ni akong problema, ma. Imbis na gunahuna nako sa pagbuwag niya kay way commitment ang among relasyon. Nakalitan ko sa iyang gitug-an ako. Kay usa may iyang gitugan. Nakahimo siya sa pagsunod nako, ma. Kay gibati isag pagsilos kanang mopauli ko sa ato. Sa? Ako mag isang natug-anan nga mabdos ang akong girlfriend nga mao si Sarah. Maudi ay. Nga giahyo gud niya pagpakauwaw si Sarah nga diha ang iyang amahan. Ma, gusto man kong magmahay pero nahadlo ko. Nga di na ko makagawa sa among relasyon ni Amy. Ngano? Mabdos na sab siya? Wa man hinuon pero na-inlove na siya nako, ma. Tingalig di siya makigbuwag nako. Sa gayon nga magkasabot ming duwa si Sarah. May tinguha pagyud ka aron magkabalik mo si Sarah? Misamot ang akong paghigugman niya, ma, tungod sa among anak. Gusto na kong mangamahan sa among anak, ma. My God, Anton. Unsa man tayo mahitabo ni Mateo? Pinangga kayo ni Mateo ang bata. Tabangin lang ko sa pagpasabot ni Mateo, ma. Dili na ko, Anton. Dili ko na konsentihon ang imong plano. Dili na ko. Ma, dili ko ikaw pugson.
Ako may mangitag paagi nga mahibalikan ako si Sarah o ang among anak. Siguro nga dili maalaot ang imong mangod. Ako ning isa adi mo, ma. Bunyag sa bata. Ug mas excited si Mateo sa maong okasyon. Gusto tuod. Ngano? Mamalit ko regalo para sa akong anak, ma. Para sa iyang bunyag. Koy daw, ha? Mutambong ka gani sa bunyag, ayaw yun tada ang imong kalivin. Mulakaw na ko, ha? Gapadjud ni mo sa raway. Paghilom diha, uy. Ikaw rin yun, nagdaydaig na ako. Tinood bitaw. Ako ato pa ingnon bugart o. Di ba gwapa jud ka? Di na lang ko mulakaw, uy. Alo, nga naman. Nauwaw naman ko sa mong gisulti. Minyo na hinoon ko, daydaig pa ka diha. Alo, sulti raman ko tinood ba? Sige na. Lako na dayon. Aron palit ka imo sulo bunyag. Unya, palit jud lain nimo snina aron daghan ka sulo ba? Mauwaw man ko, Mateo, uy. Kinsa man imong uwawan? Ang imong mama. Atong mama? Oh, good. Mauwaw kong Mama Fina, uy. Abi pa lang unya niya. Giusik-usikan ako ang imong allowance. Di man good. Kon, mudako-dako na gani si Barbie. Akong hangyoon si Mama nga motrabaho ko sa inyong kompanya. Di ko sugot, oy. Unsa? Nga naman. Kauban mo, Brad na ko, Anton. Nagselos ka, Mateo? Unsa man na? Ana, di na lang tamagiskot, ana. Mulakaw na ko, ha? Lakaw dayon. Ang bata, ha? Bantayan jud lagi nako. Salamat kaayo, Mateo. Palit kong regalo para sa akong anak. Huwag ang akong pinalit, akong dadon sa opisina kay tingalig makita unya ni Imi. Kinahanglan ako mo'y muhatag din sa akong anak sa adlaw sa iyang bunyag. Gawas malagi ka. Nga, kugos mong bata. Ang kugos jud akong munyika. Nindot sa na munyika ni mo eh. Nudan na yun na. Unsa di ay? Gwapay sa mga munyika oh. Pang inday eh. Oh, ang gwapo man niya, papa. Ulangang kunay. Unsa? Hoy. Yang mo ilag na si inday ha? Aw si munyika. May patotoy mo kamot. Ha? Di man good. Kutaw ko gatas para akong munyika. May noon. Igay mukutaw gatas para imo munyika. Pero mukutaw, di ka mukutaw sa imo gatas. Awamay! Ako nagkutaw gatas, oy. Kama, bilib na ko mo dong. Bilib na ko mo. Dua tag-kiso na. Isoy? Tis ba ka po iya, dili mo. Iwan ka kay baon si kiso. Iyaw, oy. Ano man? Bantay man, Mateo munyika. Nangga kay niya no? Ako man ni. Ako ning munyika. Ano dong? Ngano bugart? Ang imong Brad Anton. Ang niya Brad naku Anton? Dumi munyika mo kwarto eh. Hindi ko gusto kita Brad naku Anton.
Dawaa gini mo dong eh. Dawaa gini mo. Dawaa gini mo. Unsa nang dawa? Daw ba? Daw kay kasi mo munika. Adto na mi oy. Adto na mi kwarto. Why mo Brad Anton eh. Joki-joki rito ako. Sabi. Bantay jud ka bugat ha. Ano man? Karon nini kabut Sara. Oh. Ako hatag mo ka. Unya. Unya. Bago jud ka. Ay! Dili lang ko mamili pag ayos akong isulog. Tingaling madugayo niya ako. Si Mateo rabi ang may nagbantay sa bata. Magdali ko din kay maadto pa ko sa section para sa mga bata. Unsa mo kay akong palito no para sa akong anak. Excited na kay kong... Oh, God! Ni si Sarah! Uy, hala. Kadaghag nindot na masulog ni Inday Barbie din, he. Alagkos kayo mo tingog ka. Giguningtan talaga aron. Di ko nimuli kayan. Unsay toyo nimo? Bayri na ang napilian mong paliton para sa atong anak. Waton ka na ako. Dili ta magtukay, ha. Salamat ha. Nagihatagan ko na magigayon nga ikasulti ka. Dali, tingalig makitanta sa mong kalivin. Dili ko siya kalibin. Uwasanan lang ako siya sa kahinang. Wa ka pag-irespeto sa mga babae? Murag nag-usik lang ko sa kong panahon. Kadiyot lang. Sorry kung wa ka makuyon sa termino nga akong gikamit. Pero ang tinuod, ikaw pagyapan ang niya sa kong kasing-kasing. Ikaw pagyapan ang gipitik na yun. Abi ni mo, Anton. Nakita na ko ang takong kalainan ninyong duha ni Mateo. Maayo pa siya. Kaya bisag dili sakto sa panghuna-huna. Pero sobrang magmahal. Oh. Sobrang muhatag og bilis sa mga tao nga importante niya. Tuhoy ko. Takalitan ko. Pero karon nagmahay na ko, Sarah. Sobra ang pagmahay ko nganong dali kong nakahukom sa paglikay sa akong tulubagon. Mahal ka kayo na ako. Ug napunaan ni sa diyang nakita ko ang atong anak, Sarah. Tagaila ko higayon nga ikapamatuod ko nimo. Ang kamatinud-anon sa mga pum nga imo karong nadungog. Wa na ilaingi kayo, Anton. Andam kong buwagan sa imi. O kung sa'y sunod nga mahitabo? Bawion ko ikaw gikan ni Mateo. Wa ko masayod kung unsa kang matangas pagkatao, Anton. Human ko nimo isalikway hangtod ang atong anak. Sayo na nimo ang paglitok kabawion mi nimo gikan ni Mateo. Ako mo'y na nag-iyan ninyo. Nganong nangangkong kagkatungod sa akong anak? Ha? Di ba imo naman siya gisalikway? O gipaangkon sa imong manghod kasi Mateo? Nakalitan lang lagi ko, Sarah. Sarah. Wala ko'y panahon nga makiktubay sa tao nga wayla ang gimahal o gihuna-huna iyan ang kaugalingon. May muwak ka lang. Di gani ko rin mo buhian. Musinggit ko ko. Sarah, sabta ko. Lisod sabton ang tao nga wala yung interes. Gawas ras iyang kaugalingon, Anton. Diha ka na. Sarah! Huwag nagit siya mulingi pa. Midiretso siya sa paglakaw. Misa mo tinuon ang iyak kasuko na ko. Kinahanglan patuhuon ko na ako si Anton. Ngamingaw na ko niya.
nga magselos na ko. Niaba ka siya sa iyang opisina. Mereklamo ra ba to siya sa una kay gidiretso ko lang abli kinimportahan sa iyang office. Sus, kahilas kinito, Hana. Mura ra bagdili ordinary employee lang nga kinalang tuktokon pag yun ang pultahan o naablihan. Kay nanuktok naman ko. Karon, mahimo ko ng ablihan ang pultahan. Oh, sirado man laki. Wa si Anton din, he? Animal. Wag yun din si Anton. Hain man di ay ka siya. Magsusi ko sa guard. Akong pataguan ni Mama kaya pinalit na akong regalo para sa akong anak. Oh, nga akong cellphone. Kasi si Mama. Ma? Nga nung nanawag man ka? Di ang imong na-live-in. Nangita ni mo. Midali ko pang hipos kay tingali mo soon sa akong office. Naa si Amy? Di lagi. Nag-intercom ang guard kaya nangita ko lughain ang akong opisina. Gikaririgin niya ang bayhana ang iyong change failing din ako. Tingali gimingaw na anak ko, Ma. Tingali dili ka nagadoon makalikay na nababayana. Wabay ako'y gusto na niya. Pero kung ako na ang na-inlove gid nga, Ma, wa ka mahimo, Ma. Unsa? Okay, calm down, Ma. Kuan di ay, namalit akong regalo, Ma, para ni baby. Gift na ko sa iyang christening. Tingali iya nang makita. Mausa niya akong gikabalakan lagi, Ma. Nagunaw na gani ko sa pagbili nining regalo na ko, Ma, sa imong opisina. Pangitag paagi diha nga dili mo siya masugatan inig ari nimo sa office. Basta, mopaulit na ko. Hi! Nagkita na kita. Bless ko ni mo, Mama. Unsa? Amin ko. Unsa? Ay, may meeting kong tampungan. Guard! Mama! Mama, wa masayod si Anton nga moapas ko niya. I don't know you. Uy! Ka-strikta ko di ay niya. Nganong may sikyo mga doon? Imo manggong gisamok-samok ang among presidente. Girlfriend ko sa iyang anak, ni Anton. Ari lang to diri, ma'am. Niya man ang visitors area diri. Girlfriend ko sa iyang anak, ni Anton. Igo lang sa kung nagsubay sa company palisi, ma'am. Shit! Hain mo ka maghuwat sa Amy? Ay, nanong mo apas mo siya eh. Anton! Nade ka diha? Diya in taon. Luoy ka ko. Ay, di man luoy kay ma'am sa gid ni ang visiting area na mo. Nganong wa man kang manawag? Una ka mo ani. Diin man sa diay ka. May gipalit lang ko nga kinahanglan kay sa office. Dali na, direkta sa akong office. Nauwaw baya ko ganina, Anton. Muamin unta ko sa kamot ni mama ni mo. Pero iya mang gilab ni. Oh, unsa? Pero ayaw lang siya sudyai si mama ni mo, ha? For sure, nakalitan lang to siya sa akong gibuhat. Pero na-hurt gid ko, oy. Ay. Eme, di na ni mo mabasol sa mama. Di maguna siya kayo musalig sa mga tao nga tagsaran niya makita, God. What? Oh, ma'am. Early lagi ka ni home.
Early lagi ka ni home? English pa. Tagay ko alcohol, Bogart. Pagdali. Alcohol, ma'am? Ano? Di COVID gapon ka? Hoy, nga no gunit taong naghisgot ka mag-COVID. Ay di ba? Kanya to, katong panahon sa COVID, manrapo din tag-alcohol ka ng gikan, tas gawas. Labi na yung ka ng makasugat di takaila. Madlok tayo. Ay, mauday hinungdan nga nung nangayo ko nimog alcohol. COVID ka? Dele, lagi! Sorry. Kahit bag-uni mo. Sorry, madam. Doon ako'y gikasugat gani, ha? Dili na ako kaila. O naglagot pagyud ko. Uy! Imagine, kuhaon unta ang akong kamot. Kay mo amin siya. Oh my God! My God! Di sam ko na, ma'am! Hoy, di ba tagayo na kong alkohol? Sorry. Gusto pa may magilakan diha. Maglisod gid ko sa pagkalimot sa akong ubos. Unsa may mo gusto? Mupauli ko sa amo, ug sudyaan ako sa mama sa iyang gibuhat din mo? No, ayaw, uy. Tingalig mo samot lang iyang kalagot na ako. Ay. Amy, nasaksihan mo gud ni mama imong gibuhat sa kasal sa kumanghod. Gitago na mo ang tinuod nga sitwasyon sa amahan ni Sarah. Pero ikaw, miduol ka sa gawas simbahan. Sadyang mo paso na to si Sarah kauban sa iyang amahan. Ay, gibasula naman to na ako akong gibuhat, Anton. Pero lahi na sa mama. Maglagot gay na siya, dugay ginamawa. Dadalang gud ko sa inyo. Aron mo luhod ko sa tubangan ni mama nimo ug manghayo ko pasaylo. Dadun to bitaw ka dito. Pero dili pa karon oy. Kano sa pamandi ay may magkasuod ni mama nimo. Wa ka man gud makaila sa among inahan gud. Hinungdan nga apurado kay ka. Wa ka lang gyud makasabot sa akong gibati, Anton. Wa ka sad makasabot sa gusto na ko mahitabo. Giingnan nati ka nga na turn off si mama nimo sa kasal ni Mateo. Wa tagod nga mapasabot na ko siya agbayo sa imong matuod nga kinaiya. Okay? Just wait, okay? Ano day ka, ma? Kay ngano man ko, anak. Ngita jud ka alkohol. Ay, may COVID nga gustong mo amin ako. Doon na pa din yung COVID, ma? Naade ay ka, Sarah? Nakigpanggawas magod si Mateo kauban ang among munyeka. Doon na pa din gapoy COVID ron? Ay, wa na, oy. Pero ganiha, paggawas na ako sa office, may miduol na ako aron mo amin. O gisangpit pagid kog mama. Kinsa, ma? Koan. Katong kalibin ni Anton? Huh? Trying hard, ay. Wa ko'y gusto niya. Daan ko nagipasidanan si Anton nga dili niya dadon din hi katong babayhana. Kay di gyud ko musugot. Atripida. Makapugong ka ma kon mamugos gid si Anton? Ako ning bay. Ug way makabuot na ko kinsay akong pasudlon din hi. Wa. Suko ka, ma? Si Bogart na akong napahungawas kalagot. Munika, ali, gugos lula ha, unya katawi. Katawa, lula, aron di siya suko. Ay, mahayagid kaayong mulingaw sa papa ni mo, Mateo, no? Ingay, Barbie. Hello. Kanindot mo katawa sa ako nga po. Be, ang bidayo na nga ako nga po, be. Dali, apo. Tagdayon, munika ni Mama Sarah. Sige. Ato kang lula ha, day Barbie. Lo, ingo munika ma. Bayad ko no iya katawa. Ay! Oy, sigurado. Ay, ma, gihatag ra ba ni Mateo ang iyang allowance? Iya kong gipapalit sa akong isolob sa bunyag. Ingon man sa isolob ni Inday Barbie pod. Mao ba? Ay, okay ra, oy. Asawa ka good ni Mateo. Natural nga ikay iyang intrigahan sa kwarta. Ngayang madawat sa kumpanya sa ilang amahan. Oo niya, nakapalit ka na? Oo, ma. Midali kong palit ganina, ma.
Kinsa may nagbantay sa bata. Ako, ma. Ako gud-gud daw gatas munyika. Oh, good father, gyud ay si Papa Mateo, no? Inday Barbino. Ay, kanindot gyud sa bata. Mutubag na di ay ni. Ay, mayo untag musugod si Papa ni mo, Mateo, no? Nga dadun ka sa akong kwarto, bibi. Dadaan ang good, ma. Pero di ko sugot. Unya, kabaw Brad Anton ako. Ato dayo siya kwarto, mama. Di ko, eh. Sige, hala. Dili ka na lang nako dadun sa akong kwarto. Ay, pagkadaw, yun sa imong Papa Mateo. Ngano sirado maning maong office ganina? Wa man ko. Dili magkaimo kining maong opisina. Dili. Information ni nga opisina. Unyang ano sirado man lagi? Kuan. Tingalig, nanlakaw sa dang ako mga kauban din eh. Pero, nganong himuon man ani mong isyu? Ang. Nagkita na hinuon mi sa imong inahan. Og iya kong gipasakitan. Ay, nagunahuna na sa Canada. Mamauli na to eh. Dili ta mo ato sa inyo? Nga naman. Aron mapasabot nimo si mama nimo nga nagmahay na ko sa akong gibuhat dito sa kasal. Ayaw lagi una ron. Musamot ang kasuko ni mama. Bago pagod mong nagkita gud. Unya kanusa pa man di ay may magkita ni mama. Kinsa? Ni mama good nimo. Unya na gud. Sige na, mamauli na ta. Come in. Ma, pwedeng maistorbo ka na ko gadiyot? Oh, come in, Sarah. Salamat, ma. Hain man ang bata. Natog. Og to gito para ni Mateo. Nahibaw si Mateo nga moani ka sa akong kwarto. Wa, ma. Oh, lingkod iya. Importante bang imong tuyo nako, Sarah? Importante, ma. Kinahanglan kang masayod. Unsa ka na, Sarah? Nag-abot mi si Anton sa usa ka mall. Aambot og iya bagyong gituyo nga ato mi dito magkita. Basta kay nakugang na lang ko nga iyang gigunita ng akong kamot. Gigunita ni Anton ang imong kamot? Aron ko no dili ko mulakaw kung makakita siya nako. Og nagsulti mi sa usa ka restaurant sa maong mall, ma. Wa dito magbinastos ang iyang ka-live-in? Siya raman tingaling usa. Magpalit sa kuno sa gift para sa bunyag sa among anak. Unsa may inyong gipanagsultihan? Gusto siyang magkauli ang among duha ka pagbati. Misugot ka? Musugot ka nga magkauli ang inyong relasyon? Uwa. Dali ko siyang gibihaan, ma, kay hadlo kung makahimo og iskandalo dito kung mamugos siya. Wala ko masayod unsaon pagsudya si Anton. Iyang pagbuot nga isangon ni Mateo ang iyang kaakuhan. Karon nga iya nang nakita ang bata. Gusto na sab kining bawion. Kay karon pa siya makaamgo nga ikaw gihapon ang gipitik sa iyang kasing-kasing. Og mahal kaayo niya ang iyang anak. Misulti siya ni mo, anak, ma? Oh, kadtong mihangyo siya nga dadoon ko ang bata dinhi sa akong kwarto. Mihangyo si anak? Oh, Sarah. Gusto niya nga ani niya mahagwa ang bata. Nga makakugos siya sa iyang anak. Pero sa dihang dadoon ko unta ang bata dinhi sa akong kwarto, gipugngan ko ni Mateo. Wa siya musugot nga ipagawas ko ang monyeka sa inyong kwarto. Mao dito inyong panagsultihan ni Mateo, ma? Mao to, Sarah. Nga napangutana gani ni Mus Mateo nga nung dili siya musugot nga dadoon ko ang bata. Mura, mag. Sakto gid ang panguna-una ni Mateo. Tingali ang pagsulti lang gid niya ang dunay diferensya, man, no? Nganong nakasulti ka man ni anak?
Tatong ako siyang giingnan nga inikadako na ni Inday Barbie. Muhangyo ko ni mga motrabaho ko. Aron doon nami kaugalingong kwarta. Pero wa siya musugot kay magkauban ko numi sa iyang Brad Anton. Unsa? Mao na, ama. Giangkon na gid mo ni Mateo, Sarah. Di man sa ko magmahay, ma. Kay gipabati man sa ni Mateo, diri namo ang iyang pagmahal. Ang iyang responsibilidad. Pero, ang plano karon ni Anton? Nga naman ko na pa man sa namo. Nga doon na naman siya ka-live-in. Iya ko no kining hinay-hinayan sa pagbuwak. No. Dili mahitabo ang iyang gilauman, ma. Dili gid, ma. Si Mateo say akong gihuna-huna. Kun mahitabo man gyud nga bawion mo ni Anton, tingalig sakitan si Mateo. Tingalig unsay iyang buhaton. Kung mamugos gud si Anton, mauna na higayon nga mobalik ko sa amo. Og dadon ko ang akong anak. Di ka, Sarah. Dito ko sa kwarto ni Mama. Oh. Mateo, natuwa pa man si Inday Barbie. Bantayin, ha? Asa di ko? Magluto na sa itong panihapon. Ngun, Mama, di ka kusinira din eh. Di na day ka gustong matilaw sa akong linoto? Gusto eh. Ganahan mong ganit kay ko. Pero, mura mo good maid ka, ana. Kanang kusinira ba? Mateo, ako ning kagustuhan. Kung maglain ang unya ta, kamura gid si Inday Barbie ang ako atimanon. Lain? Sa dito? Ang akong gisulti nga kon maglain ta. Anhira ta din he. Kanakon, dili magsamok-samok ang imong maguwang. Manghapit una tagmol. Doon na kay paliton? Mamalitag rice cooker o ubang kinahanglanon sa kusina. Di ba misaad man ko, nga aron dili ka magmahay, ako ni muluto sa atong kanon. Pasensya lang ka sa akong linutuan. Siyempre, nag-practice pagod ko. Unya, dili gina ma-perfect. Mamalitag rice cooker, ha? Unya, mga kitchen utensils, o mga calderin. Ay, hangtod sa di ay ka, ha? Kadit lang, ha? Tingaling magkuha nga akong kwarta, oy. O biya mi sweldo. Aw, moderatso na lang ta sa inyo. Aron mo advance ka sa imong mama o ipamalit atong mga kitchen utensils. Kumpiyansa na, way kumpiyansa na. Unsa na ingon mo bugart? Kuha ba? Kanang, sapon sa ako lang ah. Unsa na kaunoy? Slumpia. Lumpia? Ikaw ba? Way kumpiyansa? Imog yung atangan permis day sa ng luto. Balag, nagtagbaw, nagagkugo sa na imong manyika. Ay, buot ya bugart! Baan ni mo eh? Bita dong, biliban ako ni mo eh. Kung doon na balay ka ng, kanang, sa panganin na, butasyon, sa the best of the father in the world, ikaw yung butuhan ba? Tuna! Kana bang bangga sa mga amahan nga mapinanggaon kayo silang mga anak? Ay, ikaw na, ikaw ang pilion. Angang, guwapa, kumunika, Liwat ko niyo pa. Bagong gano'n lang ka bugal ha? Ano man? Ay, bugal-bugal niya ka manika! Sige mo tubag, bata ba man na? Ako na tubag. Suko man ka, Sam kay. Nagaway mo do, ha? Dahi, ambot lang na ning Mateo dahi. Dalim kay masuko. Gusto ako'y katubang. Ni kalma mong kagkalit diha, Bogart. Ako anong Ikaw man, God. Imo man sagot siyang binuangan. Laban sa ron ako! Ang imo mo siyang asawa dong. Basta guwapa! Asawa, Jud! So sa ato pa, kung batik pa day kog naong, dili ko ni mo asawa. Sawa, Japon!
Sa munyika, no. No. Kay, katawang. Dando akong munyika. Kana jud munyika. Laban jud, papa. Hey, ngano ni aman ta sa karinderya? Tipid una to O apay sweldo, layo pa. Naoy, giinan bitaw ti kang ato ta sa inyo. Aron no advance kang mama nimo. Sige na ba? Mo adto ta ba? Gusto gid kang maamong ko sa kasuko ni mama? Nganong maamongan Giingnan ka? ta na ka nga laing kay nagbasuko sa mama. Madamay hasta sibilyan. Unya na lang gud. Sige na, mo advance ra lagi ko. Mintas tanto anita din ni manihapon. Mukaon ka din Anton. Ngano mo di? Iyo, karinderya man ni. Kung ngano mo di karinderya di makalingkod mata din May soft drinks pa. May tubig ug dagang pagkaon. Daoy, mamalin tag restaurant bi. Dinira ini, kay gigutom na ko. Dong, kanina raw namiya sila si Sarah o ang munyika. Ano di ay? Bilhin mo ko kadili sa mesa. Saan tabugart? Hindi ko Tingalag, kuhaan niya na mong gibilin akong sudan. Patay akong tinae. Di lagi. Huwag ka mauna nagundang diya. Lami kay sabaw. Giyon na, magiging mo kurot ang unod. Sabaw pag gano'n mong pasangin na, no? Kundi na, sa luto. Patay ko. Di ba buhay ba ka, pero daot na ka. Lingkod na god. Sa duwa. Di lagi ko. Ikuhaan mo akong gibiling sudan. Di lagi. Itan mo dong, kung biyahan tingin kang Sarah, no? Patay ka. Patay, Jud. Huwag pa magtuon nga may ining sitwasyon na. Si Amy, na-inlove na ako. Huwag ko magtuon nga makatuon siya sa pagkikugman ako. Siya rin ginagingon nga way commitment na mong duha. Pero karon, oh my God, dili ko makatuon yun Kung kanus ako masiguro nga andam ko na bawion si Sarah ug ang mga anak. Niasab si Amy. Nagpakita, nagkausapan. Andam ko na siya makatun unsaon pagluto sa rice cooker. Ingon man sa sudan. Ay, unsa may buhaton ako ini. Nahadlo ko. Nga kung pakalitan ko buwag sa Amy, madamay ang among anak ni Sarah. Unsa may angel ako buhaton. Anong dugay magkamisod? Ako pang gihiling ang auto. Nga naman, naguba? Wa man. Ganihara ba kay kung nagpaabot ni mo, Anton? Doon ako yung surpresa ni mo. Surpresa? Unsa na? Higdaon na, be. Tupan ako, dali. Unsa may mo surpresa? Andam na kong mamabdos. Usa? Ako nang gipanglabay ang mga pills. No! Ngano imo magipanglabay? Nasuko ka? Amy, di pa ko andam. Doon na naman kitrabaho, di ba, Anton? Gawas pa. Gusto kong kita na, Jud, hangtod sa atong pagkatiguang. O may tabo lang na, kung doon na natay anak. Naibaw ba yung giga? Nganong nagkatagbo ang duha na to kadaan? May gilikayan ko. Naibaw ko. Og misamot ang akong tinguha nga mamabdos ko. Aron doon ako'y ligong panagang nga dili ka na mawa na ako. Anton, love, kaayo ka na ako. Og dili na ko gusto nga mawa ka pa na ako. I love you so much, Anton. Buhatan ko ang tanan. Aron magpabilin ka uban ka na ako. Hangtod sa hangtod. I love you so much. Magdungan taglupad sa langit, Anton.
Ni asa kong tiyan. Hinayon ko di ko aron. Aron dili siya makapantay. Tingaling makamataon niya siya. Nakuha na nako yung kamot. Kalain sa kong damko. Nagkauli ko ng mingguha si Anton. Dili ka na may tapo. May balik ang kamot ni Mateo sa kuntihan. Hinayon ko gyapon sa pagkuha. Anya mo balhin ko sa pikas bahin ining Catherine. Mateo, sorry. Sorry kit kaayo. Pero hilasan pa kung makigduwag ni mo. Good morning. Oh, hala. Unsa man di orasa? Grabe kang naka-fight gabi eh. Oh. Murag yun og career ni mo nga mamahimo kang amahan sa akong anak. Usa? Tingalig maliit ko sa akong trabaho. Nga wa man ko ni pukawa, we. Hugot ka ayaw yung pagkakos nako, no? O, giganahan na sad ko. Makahimo ba ka ako sa pagpukaw ni mo? My God. Kinang maligo ako. Aron di ko maliit sa office. Kung nakapalit pa unta tag rice cooker, nakaluto na unta ko, bisag kanon. Karon na lang naging sweldo na ako lagi. Maligo na ako. Mituog yun siya nga wa na ko mag-pills. Ha? Ano ko? Gaga? Magpamapdos cute ko? Mawa ang akong pangwarta. Say kayon nga makuha ko na ang gusto kong makuha gikan ni mo, Anton. Muhilak kag dugo. Ma'am. Dala, mama. Oh, diya pa siyang cheese, ma'am. Sa cheese. Cheese ba? Cheese ra na. Oh. Pan o cheese. Aw, lagi. Tapos, hindi ko pa kumplito. Ay. Coffee ray ako, Bogart. Kapiri mo, ma'am? Uy, madaot ka na. Siya mo daot. Ha? Usay imong labot. Madaot ka ba? Madaot ka. Kaya na cheese o dumuntiyan. Unsa lagi imong labot? Lala. Ako, ang taon kong labot ni mo, ma'am. Yung taon ka. Sino ko kaglabot na ako? Nayabag ka, Bogart? Wagin, ma'am. Anis gila akong gisulti. Di taon ko gusto nga madaot ka. Madaot? Ay, ngano lagi, hindi ka gusto nga. Mudaot ko. Masakit ka niya. Unyag masakit ko. Ikay mo gam na ako. Oh, di naman noon. Oo, ya, ganong nahingawa ka man. Uy, masildo na ko. Mao ba? Naman. Ha? Dool ra, Bogart. Naman, oh, naman. Dool. Naman. Pa dool. Sige pa, dool. Nalagay. Pasag pa ako! Ay, ay! Morning! Morning, Mateo. Magkutaw na ko gatas para nimo. Ako lang. Ako lang. Ganing, Sarah, di na lagi tatupad. Ha? Di ba tupad man tatugog gabi eh? Diri ko daplin. O niya, pag mata lagi ron ako, wala na kasi akong tupad. Di ka gusto tupad na ko, Sarah? Di ka gusto? Mateo, ayaw ra ko pagbinata. Dili ba mo man akong hangyo ni mo, Permi? Nga dili ka magbinata? Anong binata man ko? Kanagong imong pangutana kung wa ba ko'y gustong makigtupad nimo? Nagtupad na binata sa dayon natong pagpangatog, di ba? Pag matalagin ako,
Wa man ka. Ni mata si Day Barbie. O niya, kay maglisod man ko pagpatutoy niya. Mautong may balhin ko. Mao di ay. Sunda nga kung gipahimangno ni mo, ha? Dili ko gusto magbinata ka. Ni amang ka. Hay man ang pinalit nimo para sa bata. Akong gihatag sa imong sekretary, ma. Wala ihatag? Oh, imo di ay to. Yes, ma. Ako to. Abisab na ko. Iya. Kay di kuha ko ra ba siya nga usa sa mamahimong ninang ni Barbie. Ako to eh. Iya din giangkon eh. Wow, oy. Aw, abi na ko gihang giangkon. Ma. Mo adto bayag ko ha. Ang iyo ang gud sa Mateo gud nga di masuko na ako. Nagkasulti di ay mo si Sarah? Gisultihan ka ni Sarah? Anton, patya na lang ang imong tinguha nga magkauli pa mong duha si Sarah. Oh. Gawas nga sakitan sab ko. Kay sigurado man gyud nga sakitan si Mateo kung malayo niya ang bata. Naan na sab kay kalibin. Nakasiguro ko nga mangita gyud tong kubot. Ma. Kung mamugos ka gyud sa imong tuyo, mapugusab kuno sa paglaya sila si Sarah ug ang bata. Oh. Usa? Niyan nami, munyika. Suri-suri bidua. Aron lipay munyika. Duta dira suru-suru nika. Sumpo ka, mama! Karon dong, karon day itong Domingo ang bunyag niya, no? Aron. Si Aron, ha? Unsoy? Lipay kay ka, kaya mo gisuri-suri ang munyika. Aron lipay sa munyika. Ako balik ko na kong pangutana dong, ha? Nabungol naman tingay ka. Karon mo itong Domingo ang bunyag, no? Mawajud! Sultiya ba to, ano? Bunyag pa gani. Habong ka na pangandam mama ni mo. Liman ka na, kater. Si kater! Kater, oy! Kater. Ayabot, bugard! Mama gusto! Malagi, alaga sa kukod. Pero ting sultihanan. Pero ting sultihan ni buta, ha? Nga dong. Tana ko. Kung matos Brad Anthony mo, kira ni mo? Di, oy! Suno mo to ang kinanglang nga. Dong, patambo nga lang good si Bradley mo, Anton. Ito. Imo man na siyang maguwang. Di ko sugot, maoy. Iyang angkon munyika, iyanak. Mateo. Ako man, munyika man, no? Imo man good siya. Hawa may nangangkon, anak. Ingon siya, iyanak munyika. Ito. Iya ka lang gisungog. Unya, musugot ka nga. Mutambong si Bradley mo, Anton, sa bunyag ni Inday Barbie? Di lagi. Bito. Maldito siya. Ni aman ko dong. Sugot di ay ka. Ay, ako sabgong anak si Bradley mo, Anton. Bito dong. Sabay! Ay, lakaw lang ko yun. Hindi ko ilabot. Ay, may pa. Ay, Mateo, mauya kong gusto nga magkahiusa unta ta. Nga, why mawa na to? Dito, manggod brad na ko, Anton, ma. Ako'y baod niya nga dili niya kuguson si Inday Barbie. Sugot, Sarah? Musugot tingali si Sarah kung ikay mo hangyo niya. Kuy. Imo mang maguwang si Bradley mo, Anton. Di ay ka malipay nga matagaan ang imong munyika o regalo gikan sa imong Brad Anton? Kapalit mong ko duwa anak munyika ba? Mas nindot mang paminahon dong nga dunay magmahal sa imong munyika. Sugot na ha, nga mutambong imong Brad Anton. Sarah lang buta na maoy.
Unsa man, naka-advance ka na ni mama nimo? Ha? Anton, dili ba nagsabot man ta nga mo advance ka ni mama nimo? Aron ipamalit na to kitchen utensils? Bisag, rice cooker lang gud una. Ay, nalimot ko gangyo ni mama eh. Saon, doon naman siya gisugo na ko. Doon na siya gisugo. Og tungod sa maong sugo, nalimot ka sa atong gikasabotan? Sorry na kayo. Pero importante mo nang gisugo ni mama. O kinahanglan akong tumanon. Nga na di ay, sa may ang gisugo. Palargahon ko niya ha. Ha? Asa? Sa Davao. Davao? Yes. Mag-unsa man ka dito? Ato na sad mo magtukod og laing branch? Dili oy. Kuan. Doon na lang sa client nga ipa-entertain ako. Ato sa Davao? Wow! Murag, pagkasimutan ako ang kahumot sa durian. Ang katamis sa ilang buongon dito. Ingon man ang mga marang. Uy, nahibaw di ka, anak? Of course! Kanusta ka mo larga? Kay muuban ko nimo. Oh, ha? Muuban ka? Excited kay ko nga makaabot ng dapita Anton ay. Sige gani ko pray nga doon na untay mangimbitar nako sa maong dapit aron matagbaw gyud ko kaon na ng durian. Pero wa man gyud ang invite. Oh, unsa naman yun? Hey Anton, unsa na itabo nimo? Wala gyud ka tingog-tingog diha. Dili ka gusto nga muuban ko. Ha? Anong ba mo ko'y gusto? Sa ato pa? Makauban ko? Yes, ganun di man. Pero, wa pa ko kaybaw, kano sa ko palargao ni mama. Iya lang kong gipasidanan. Naibaw ko. Dili gid mo sugot si mama nimo nga muuban ko nimo. Pero, bahalag dili siya mo sugot, oy. Basta kay ako muuban kid ko. Mauban ako, Anton, ha? Of course, paubanon di ka. Ganun di man, oy. Ako unang siguroon si mama, ha? Kung kanos agig ko niya palargahon. Pagpalit na dito pagkaon ko. Okay. Magdali lang ko, Anton. Ay, sama niyo, eh. Muuban na may noon siya na ako. Gihimo ganin akong pasangil ang biyahe para Davao aron makatambong ko sa bunyag. Muuban man sa noon siya. Sa may angin ako buhato na. Dili mo sugot si mama nga dadon ko sa imis bunyag. Labi pang di ko gusto muuban siya. Kaya mo samot ang kasuko ni Sarah. Sa may angin ako buhaton. Doon na gini ihawon ini gugma ba? Unsa ihawon bugart? Anay ni dong, may mga lamisa na unya din sa atong lataran. Haka na lataran na to. Daggan sa kaiglingkuranan diya. Unya, doon na mag-ubo. Si ubo? Ubo ba? Ubo. Labi nag-uubo. Unsa na oy? Bunyag naman si mong anak na si Monica, di ba? Ugma pohon. Busy na kayo itong bahay na. Daghan na kayong lamisa niya punos pagkain. Ya, doon na mag-ubo. Nga inasal. Mao na ingon mo ihawon? Mao na dong. Ihawon ang baboy aron mamahimong litson. Ala. Sala, ano ka? Hilak na ka og mabugart. Ingon niya kay nga iwik. Uray! Ikaw, Jud! Baboy man ka! Ya, nanahon di ka ha. Yak ako'y makaunam, suko ka. Suko ka? Suko ka, baboy day ka! Mapuntos da. Tadong, gwapo gikan na ugma. Miabot naman imong gi-order, di ba? Gwapo, Jud. Hasta si Brad ni mo, Anton. Ano man na pilbrad na ko, Anton? Imo mo siyang kuwang. Di ko sugot ay. Wasilabot sa ako munyika. Wasilabot. Di ko sugot. Kinahanglan nga imo sugot ka kay guwang na mo. Di lagi. Mateo! Ay, Lolo, kadungog si Sarah sa imong pagsuko-suko dong, no? Suko dyan ko. No. Alagis siya lapot.
Mao na diha. Inday, wala. Mao na. Oh, Ha, kinsa? Brad na ko, Anton. Ngano naman sad Bogart? Ngano na apil naman sad si Anton sa inyong gipanagsultihan? Ako na mo siyang ipangutana sa rakon. Kauban ba ugma si Dong Anton? Nasuko mo siyang maayo? Wala gyud siya labot. Awa. Nganong inyo pamangyong hisgutan katutawhana Bogart? Tanawa na. Sakto si Mateo. Way labot si Anton sa bunyag ugma. Walagi. Ako ramang gud munika. Sara no. Tinuod na Mateo. Imo ra gid ang atong anak, ang munyeka. Yay! Ako ra jud munika. Ako ra jud. Layas pa. Oh, anong niamang ka? Ma, buhat to ko ugma ha, sa Ay, bunyag. dili lagi mo sugod si Mateo. Anong siya may magbuot? Nga ako mang anak ng bunyagan ugma. Naanasab ka. Balik na sad nimo ang katarungan nimo oy. Si Mateo ang dikasal uban ni Sarah. Ug siya mao'y giilang amahan sa bata. Gusto ko musaksi sa bunyag sa akong anak, ma. Ako na gitong gilimdan sa Amy. Nga imo kong palargaon sa Davao, ini ka Domingo. Unsa? O diya, misugot ang imong kalivin. Ma, gusto na kaning pagsige nimo gisgot na ng kalivin, oy. Ay tuwa ka na magtulgan na ni adtong babayhana, di ba? Gihimo ko lang siyang depensa aron malayo ko ni Sarah. Pero si Sarah, siya pag-iapo ng gipitik sa akong kasing-kasing. Nakasabot ko sa imong gibati, Anton. Pero ingnon ko ikaw, hinay-hinay na sa pagpatay ang imong tinguha. Ambot kon may pagbati na ba si Sarah kang Mateo. Pero nanumpa siya nga ilayo niya ang bata sa atong bahay kung sikihan ni mo siya gasol. Ma! Wagid ko masayop. May ani ka gid sa office ni mama nimo. Amy! Daan pagid ko nga ani ka nako makita. Unya ka no sa man kamugikan para Davao. Karon or ugma? Di madayon. Unsa? Niya na day ang client ni Mama. Ngayon tang ipa-entertain ako dito sa Davao. Kasayang good. Dali na, dali na. Tingali mo gawas to sa Mama. Ay, labing maayo kung mugawas si Anton. Aron, mo bless na sad ko ni mama. Usa? Dali na lagi. Kilig mo, punan ang iyang... Ang iyang kasuko ni mo. Dali na. Nga naman. Wa pa niya kalimti ang imong gibuhat dito sa kasal. Pusa ayaw pamugos. Ayaw ko na ipamugos ang gusto mo may tabo, okay? Not now. Tanawa, Sarah. Nindot akong gi-order para bunyag sa akong munika, no? Diin man na ni mo ordera. Suki, Mama. Nindot? Nindot. Pero Mateo, labing maayo nga dili ka maanad anang order-order. Mahal man na good. Gilang. Mama man sa'y bayad. Kinahanglang doon ay usa na ito nga mo trabaho. Trabaho? Dili mahimong magsalig na lang ta ni mama ni mo. Imo di biyaan mo ni ka? Magkuha tagyaya sa bata. Dili ko musugot nga ikaw mo'y mobantay sa munyeka. Di ko sugot, oy. Lain, bantay sa munyeka. Ako jud bantay sa munyeka. Kuwaton pa lang siya sa brad na ko, Anton. Mateo. Di manggutso ko, Mama ba? Kung di ka trabaho. Kabaw siya, gamay pa munyeka. Mateo, maikog lagi ko. Ako lang trabaho. Unsa? Ikay mo trabaho? Oo. Aron di ni mo biyan munyeka. Ako lang trabaho. Ako ingnon, Mama. Dili ko musugot. Anong di man kasugot? Abi ni mo, di ko mao. Kung mao ko trabaho, eh. Di lagi ko musugot. Ngano lagi?
Hasta ko, Sarah. Tuusap abnormal ko. Unsa? Tutok abnormal ko! Abnormal ko! Abnormal ko! Mateo, husto na, please. Please, ayaw nagkasuko. Paminaw na ko, ha? Bisag ka sa awa, begi ko magtuong abnormal ka. Ikaw gipapa sa tumunika, di ba? Hindi ko abnormal. Dili ka abnormal. Sakto ang imong panabot, Mateo. O galing lang, may diferensya lang yun ang imong pagsulti, pero tarong ka, Mateo. Bilib man gani kaayo ko nimo. Ito ka, di ko abnormal, Sarah. Kung mitoo pa ko nga abnormal ka, gibiyaan na unta ti ka. Sawa pa matawa ang atong munika. Gakus ka na ko, Sarah. Tungod kay mitoo ko nga husto kas panghuna-huna, Mateo. Gigakus ti ka aron, ipamatuod di mo nga angay gyud kang mamahimong papa sa atong munika. Basta ba yan, Sarah? Hindi ka mutuo abnormal ko. Wa lagi ko mutuo. Ay, baby, dali, pi. Ato nang pahiran imong singot, pi. Ingon man imong luha. Na, kung makitaan gani sa tumunyika nga pwerte nimong singot o katawaan gid ka. Lipay munyika na ko, Sarah. Malipay gyud. Kadiyot ha, magkuha kong tualya aron rapuhan ka. Love ko ni mo, Sarah. Love, uy. Ikaw gud ang papa sa tumunyika. O sige na, ayaw na paglihok aron malimpyo gyud ka. Pwede na ako kugos munika? Pwede na. Unsa man, ready na ang akong apo sa iyang pag-enter sa kalibutanong Kristohanon? Lauma to, mamay. Ay nalanggog reklamo, Bugart. Ay, sorry, ma'am. Nalag-apil-apil. Nako ka na, pumanasag ka bunyagi. No, pa, mamay? Unsa? Papaday ka mabunyagi, Bugart. Pagtarong, oy. Palagi? Para sa kaduha? Ay, sabi na kong natarong na ng utok ni mo, Bugart. Tarong ko Yabag taon. mo lang gihapon ka. Gilingaw-lingaw lang ka na ako, ma'am. Ha? Ako? Ako na gilingaw-lingaw na ako galingon ba? Ibaw naman ko ba? Doon na gigubot nga may tabo ugma. Luoy kung si Dong Antom na may maluoy ko. Naliman ka? Bunyag siyang anak. Di siya pa patambungon. Luoy kayo. Ay, maulag eh. Kamaluoy na? Nganong nakasulti ka man, ana? Nagkasulti magod mi si Dong Mateo bahin sa bunyag ugma puhon man ba. Ako lang ko siyang kipangutan na. Dilibi sa masuko nga mo ani ang Brad Anton. Nya, unsa bay tubag ni Mateo? Suko, mamay! Sugos Dong Mateo nga mutambong iyang maguwang. Pero tigil yung suko May gani kay may abot Sara. Awa pa to. Knockdown sa ko to. Igo na sa ko to. Ayaw lang baya suklis, Mateo Bogart, ha? Anong di mo na kusuklan, ma'am? Sakit nga. Maigo siyang ka ng mukumot siya na mayo sa kong bukton. Labi maigo ko siya sukmag. Na! Asa ka lagpot akong kabuhi, ana. Unya, gusto kang mapriso, Bogart? Anong imo ko ipapriso, ma'am? Sukol mang kag. Tuwasa, ma'am. Tuwasa. Tanawon ko. Tanawon na itong makakulot na ba si Dong Mateo ni mo? Tiwasa. Hilom, oy. Tiwasa! Hilom na, Bogart. Ano niya? Naibaw, gid ka. Unsa kasuod na ko kanang bataa, ma'am. Pinanggagin na ko. Labi na si Dong Mateo. Stop, pinanggaan ako ng bataa. Pero, usahay man, God. Di takapas ang utok, ma'am. Murag bright. Daling makasabot. Pero, preni mo, lisod sabton. Sorry, ma'am. Ako, sako? Sorry, ma'am. Lisod sabton. Wakaroy swildur. Sorry, ma'am. Ka. Sorry, ma'am. Ikaw ba na ibaw bayag ka ng Mateo, Bogart? Bawa lagi ko, ma'am. Oo niya.
Mao ganing nakaingon kong lisod sabton prani mo. Sige, Ma'am, sige. ngano gigahang siya, ngano ka di siya masugot na mutambong yang maguwang sa bunyag, no? Ngano ka, ma'am? Sa usab nis Anton. Ano man? Mag-usab-usab man sad ang iyang desisyon. Kani adto, iyag yung gusto nga si Mateo mo ay moangkon siyang kaakuhan. Karon? Karon, abi kay iyan namang nakita ang bunga sa latagaw niyang gugma, iyan na sang angkunon. Karon, ma'am. Ang pangutana lagi. Nganong mangigi man siya siyang maguwang. Ay, giangkon man sab ni Anton nga iyang anak ang giisip ni Mateo nga munyika. Animal man sab gyud ning Anton. Naghatag laglabad sa akong Mura lagi ni tunay gitagong kaalam si Dong Mateo, ma'am, no? Wala ba ka niya paguryo lang, no? Nya dito? Naigugma na siya ni Sarah, no? Hilom ha, Bogart? Sa'yo nonan mo. Hilom, oy! Jir-jir ka na. Ay, ikaw pa doon. Okay, mama. Ikaw ba? Yari, mama. Sorry, ma'am. Dili ko gusto kasamog ining baya, ha? Bogart? Ayaw gyug sugnoris Mateo. Aron masilag siyang mag-uwang. Ako magalibog ko nga no bang nakigistorya man ko nimo ang gawa ka? Sige, ma'am. Di ko man. Anong isabong min taon ako sila. Uy, pinangga ka ng mga bata. Ano ba mitubay ko nimo ang gawa ka? Hay. Tingsi lang ni. Pero abi nimo Bogart na. Serious ka no? Serious ka no? Maistoryahan na lang gid ni wa mo kuyain ka istorya din higod. Sige, mura kag buang istorya ko galingon. Paminaw ba? Lagi. Gusto ka sweldohan tika? Oh, paminaw. Yeah. Abi nimo. Ano? Kibati na baya yung kong kahadlok ining panagbingkil sa managsuon. Nging nanti ka? Bogart. Ayay. Ngayo naman noong kong tabang. Oo naman. Sulti. Bogart, tabangi ko, Bogart. Ha? Tabangi ko. Na? Di yun ni mahitabo. Di ko eh! Hey, Anton. Doon na kay problema? Problema? Oo man. Mura lagi gwa ka may mutang. Tingali gusto ka naman pauli sa inyo. Ay, imura nang una-una eh. Muadto hinoon ko sa akong bro. Magunsa man ka dito? Makigduwa ra ko niyag chess ay. Gilay ko din eh. Okay man na. Pero kinahanglang mo uban ko. Ha? Laayan naman ko din uy nga maurang usa, Anton. Ay, saon. Naanad naman ko nga doon ay kauban per me. Labi na cute kay. May feelings na ko nimo. Gusto na ko nga magkita ta per me. Ay, wag ko magtuo nga ingon ka ba din ni anak kung mao na mahigugma, Amy? Ambot pa sad, uy. Nganong gitugkan man sad kugugma. Bisag ako, Anton, wagit ko magdahom. Mauban ko nimo, ha? Oh, may nanawag lagi nimo. May gipaabot kang tawag? Nagselos na sad ka? Ganong nagpalayo man ka. Samtang imong gitubag ang maong tawag. Nag-gel lagi ni siya, oy. Anton, doon na ka na feelings nga rin ako. Kung mangutana, may feelings na di eh. Ako man tong gituyo, good, aron magselos ka. Oh. Unya, nagselos gidi ay ka. Woy, naibuong lang ko. Ganong nagpalayo man ka. Ay, lagi ako na gitong gituyo. Dahan, nawag na ako ang ako igagaw. Bagong naabot kikan sa gawas. Iya kong paatoon sa hotel nga iyaron kisakan. Ubanta? Di ko eh. Ubanta. Maayo nang maila-ila kaniya. Unsa man na imong igagaw? Babae na? Magtiayo na sila. Gikan sa Ireland. Gusto sila makikita na ako. Ubanta ha. Kay paila-ila tasad kanila. Ay, kikapoy ko eh. Ikaw na liad tugod. Unya kay magbatod man kunin mo. Oh, ihatod na ka rin to. Oh, gusto ko mo pahuway.
Mahimo ka mang mapahuway dito, Anton. Ay, wa ko maanad nga mupahoy sa laing dapit. Sige na, ihatot na lang ka dito. Unya, mubalik ko din eh. Okay. Andamon ko ng auto ha. Okay, go. Nanawag si Roger. Kinahanglan makita ko numi. Nagsusi na rabas siya kung si Anton na ba'y may duma sa ilang negosyo. Magdali ko sa pag-ilis. Ay, salamat. Gikan ko magkato ni Amy. Mudiritso ko sa bahay. Anton, hapit na ta sa hotel, ha? Ayaw lagi. Balik na lang ko sa ato. Aron makapahuway ko. Okay, kay magbuot, good. Ang ako unta to ba nga magkaila mo sa akong igagaw. Tingalig madugay na ko sa pagpauli. Uy, problema na. Take your time. Tingalig naghuna-huna ka sa pagpauli sa inyo. Okay ra gyapon kung mo ato ka sa inyo. Og ato ka na lang nako hapiton dito. Mubalik ko sa ato. Gikapoy na kay ko. Uy, kana na sa lamisa nga. Katakatap silaon, mama, no? Uy, no. Sino, ma'am? Sino? Ano ka? Ma'am. Dili ka din ni magpa-cater, ma? Uy, ay, Sara. Dili, iha. May venue kong nakuha. Wala ka magpahibaw na mo, ma. Ako ning gituyo kay tingalig mo anhiun niya ang kalib-in ni Anton. Unsa? Ang animal. Niadto na sad sa opisina. Kanoy na naman niyang apason si Anton. Saon, ma'am, nga gwapo mo si Dong Anton? Natural nga, kung bati sikit ni Dong Anton, ay mailisan pa naman siya. Ay, gwapo na ko, Brad Anton Bugard. Natural, ikaw kay gwapo dong. Ako jud imong piliyon kay niyamang ko. Ayaw. Bagay! Ayaw dong. Nagsulti ba ako sa tunoon? Lulo. Iyay ka. May sakin lang ng yunong iyay ka. Ginsaron. Mateo, ayaw dayon kasuko, ha? Ni ato ba nga sa grasya do? Lo. Wow, nag-asgit ko glakang da, nakaabot di ko ninyo. Nga, nangaon mo. Imo jud toyo, Brad na ko, Anton. Wow, uy. Tupad na dong ha. Gimingaw na bikay ko nimo dong. Kami man tupad, Sarah. Gara sa gada. Ay, dire ka, Anton. Kung gusto gyud kang makigtupad ni Mateo, nangilog man sa kaglingkuranan, God. Manako, ma. Ako pang Anton si Inday Barbie. Di na ka, Sarah? Busog na ko, Mateo. Muna ko ninyo, ha? Undaw lang ka, Sarah, da. Ikaw mang good Brad na ko, Anton. Sorry na kay Gadong. Saan nga, nalipay mo ko nga magkasawa ng yuta. Lipay ka? Uy, pero pinakong lipaya dong. Ako, walipay. Lagot ko. Dong, asam ka? Doa tag cheese dong da. Duwa ta cheese? Dugay na kung wa makaduan ni mog cheese dong da. Saan nagtrabaho naman ko sa atong kumpanya. Ay, di lang to duwa cheese, oy. Dali na, good. Magduwa ang ta. Di lagi ko. Dali ba? Ato ko ang kwarto. May pa dito. Himo mi Bibi Sarah. A dream is a wish your heart made. Unsa kahay reaksyon ni Anton sa gisulti ni Mateo. Mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Munyika. Writer and Director, Baby Farida Salgado. Dalit ka nato sa RMN Drama. How your heart is grieving.
Kumuto ka listeners, ang part 9 sa Muñeca na dugay-dugay kita aning sumpay kay tungod sa kabisi na ko sa ubang drama o edit ba, pag-arrange, pag-edit no, na nga busy ta na naawahin no ni siya no. Nya si Rian Luagi Yapo no. Boss Chan, thank you ani ha. Wa jud ko kapaminaw ani. Salamat po sa pagpaminaw no sa drama nga Mangtas no. Rian Luagi, salamat sa pagpaminaw no. Ya si Alfredo Doloro. Alfredo sa may basa ni. Alfredo Loro. Asa naman episode 9 sir, nabitin ko sir paminaw. Subayo lang sa playlist no. Na part 8 na sa Muñeca niya, karon part 9 na ta, no? Nya si Jean Love Amat nindot pud ning drama sir Jan. Salamat makawala sa stress, continue lang ko paminaw ani sa Pinas no. Salamat kay Jean Love Amat no. Mura bag ning laktaw niya akong gibasa. Sige lang kay kalangas magog cellphone na sa akin. Galangas mga ka-listeners, nagpabadlong ang cellphone. Wala nga galaktaw-laktaw, mayroong ibasa. Asa na katudapit na. Galaktaw-laktaw man. Asa man to. Magini problema nilagay no, maglangas-langas ang cellphone. Nya di na ko makatunong ang nagbasa kay magbalhin ba. Nya si mauna dito. Mura dito di ay nahuman na. Nawasa sige, mo ato mga ka-listeners no. Kay murag magkuan pa po ko sa intro vlog sa Managlahing Dalan part 2 no. Di na ako nipalabag taas akong vlog no aron makas-proceed ta og vlog na po sa Managlahing Dalan part 2 mga ka-listeners no. Thank you so much for watching or for listening. Ang tingin mo kanunay mga ka-listeners. God bless itong tanan o advance. Merry Christmas.